ang pagbabalik sa kamalig ni Mama Ika. Ni hapon day guys, ang susuman ni hapon kayo paintay kurinti. Daris amos kamalig. Kuha na. Pila na takabonoy kurinti, pila makabonoy kurinti dani ni. Agamang suwa guys, adobong manok. O gulay. Nga nilaw oy. O bulad. Empat karung pizza utso. Hi guys, good morning. Ako na po ni karong buntaga guys. Mag-exercise me. Kaming upat daramis pa dia. Kasang sala kayo pa. To kuno mi og singat. Diya guys, sa Zupaman, di ako daris kamalig naglampas ko, tanaw na niya among likod sa among bahay guys. Grabe na ang daghang bukot-bukot diya ang lampasan kay kanidani mo ni ang tamnan sa katuhabit ang ipalit og jasay si mga kuan, mga seeds nga kuan kanang watermelon. Ana pa ning garden dani guys kay summer naman on April, ting garden na gasudlon para napoy kuan. Kanidini guys. Na, grabe ng tambol kaag mga kuan. Tangad. Japanese nagi guys. Mga papaning bagzo. Nagitanom. Kanina ko sa lupad. Pagtinan ng sili, natigbas na sigurahan. Diya guys, kani dinhi mo ni sa una grabe nang sagbuta mo ni gamo pung gitam nang sa una kukumber dinhi jawa na lampas na nang dako kani nga modaron guys grabing sa baga mga bakte na harang patanan unsa guys aran nang kamagbuyag mga baktin mga tumas sa nang baktina. Magluto di ko gadubo guys manok sa agdaris among kamalig guys, wak bagya po'y kurinti. Grabe kurinti dari, wag yapon na si kaso. Among sana kasi manakapin dari, wak pagadzud. Sama niyo guys. Ya guys, maniyang lutuon. Luto adobo. Ano naman kuno pa may kurinti dani. Kanina na may siguro dani, may kurinti sa atang kantugot ni. Nabayad kang tag-una-una. Ito ano pa may kurinti. Siya guys, dahil ko rin kamaling ahad sang ipakita sa mga tao ni uli ko karon diri guys kay naay mga marites diha grabing chismis nga kanik mo sila Mario sila Marjorie ha kuno na kunong gibijaan ja next vlog guys harang ipasabot ninyo di sa karon kay ako smooth mo pasabot ninyo kuan mga tao lagi mga marites nga naunang istorya tanaw naman ni guys kay ani na ko dali pudos kamalig ang pagbabalik sa kamalig.
Ari na may dari guys kay isa pa kami kurente. Uli na ko dari guys. Sa kamalig last minute kay kaninig yung mga marites na makasabot. Nagsige bagot-bot. Kani magamang bay guys, bay nila sa tag nanay guys, naradas unahan daning amang kamalig, di ura ta azo. Pwede ra magtabok-tabok. Kani lagi amang bugas guys kay kathangon man mo na gitapan pag amang bugas nga nag-agyon. Ja. Kunay ko guys, nagluto na ko adobo. Adobo day aguan dyan. Si Marjorie diyan nagbasa-basa. Hindi ta makabalag din sa kamalig guys. Ingnan nang ibizahan sila na nga kanintang kamalig ug among bahay araram kaduo ma. Kuan naman malakaw ra. Hoy, ano sa dihay utang na? Apigis Siya guys, amo patanawon sa among mga baboy. Di na ni mga baktin baboy na kay dagko na guys. Uya guys na nga 20 kilos na sinikapin. Morning guys, aga mong mga baboy. Siya guys, aghuot na silang sidlanan. Nagkimon pa sa Mario. Kanang tanga-tangaan ni sila guys kay nanghuot na sila dani kay nalagin sa mag-ilag lagi tuwa og bisad sila dani libot kay gamay ra ng sidlanan. Nani sila ibalhin guys niya. Dalhin sila dani sa kasidlanan kay kuan. Yun ang mga rang daddo kay magke na. Di magsuwat di magsuwat hala nang kasi tunga-tungaan dahil sila hoy what suwat yung up pikas good na 22 kilos na rin doha. Wala pa sa kay baboy rin. Na tag 22 kilos na kaning katong kinagamian no, tinapuan na apsan no niyo. Ang katong ihid. Ito ay. Wala na. Naubo ni mo godo. Apsan na niya to isa. Ngara mang lauga. Agusa gisulo. Hoy, tuy gisulog daghang magkanto ha. Lagpot na ko. But buntag para pakaon. Guys, nawa guys. Nag-isip una si ini. Sa kilid sa bahay, itong gitagi tigbasa na nay tangkong, nay ganas, nay kuan, nay sangaran ni. Uy, sangaran ning sarengan niyan kaning karabantus, sira pinadaginot sa gumarigang tinanom sa una. Sira ka bunga kaya rali ka sagbot ja, di bato nga. Pag-color sa batong kuan. Purple. Violet. Nanja. May tangad. Guys, merindang hiway bugnaw. A few moments. Guys, bang boy. Ang pagbabalik sa kamalig ni Mama Ika. Ni hapon day guys, ang susuman ni hapon kayo paintay kurinti. Taris amos, kamalig. Kuha na. Pila na takabaw na yung kurinti, pila makabaw na yung kurinti dani. Ni. Agamang suwa guys, adobong manok. O gulay. Nga nilaw oy. O bulad. Patarong pitsa-utso. Ja guys, maro tang video karon. Thank you for watching. Salamat din guys. God bless. Bye bye.